Ang tanang kaalam sa tao nagikan sa Ginoo. Gasa sa Ginoo ug kanang tanan nga kaalam atong mabatunan, kita mahibalo o kita makasabot kung kita mubasa sa pulong sa Ginoo. Panultihon 2 versikulo 6, ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam. Ang kahibalo ug pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Maong sa kanunay igsuon, mubasa gayud kita sa pulong sa Ginoo aron mahibalo ug makasabot kita kung unsa ang kaalam nga ania kanato, kung unsa ang kaalam nga gihatag sa Dios, nga gigasa sa Dios sa matag usa kanato. Tud kay kanang atong kaalam karon igsuon, gikan kana sa Dios ug dili kana gikan sa tao. Panalangin kana gikan sa Dios. Maong sa kanunay igsuon, magpasalamat kita sa Dios sa kaalam nga ania kanato karon. Ug atong masabtan kanang tanan pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Atong gamiton ang atong kaalam ngadto sa paghimaya sa Dios ug pagpasidungog ngadto kaniya sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.